Gisaulog sa siyudad sa Sugbo ang ika-89 nga katuigan sa Charter Day. Ang maong kasaulugan gipangunahan ni Cebu City Mayor Nestor Archibal uban ni Raymond Paul Taboada nga moy mihulip ni Vice Mayor Tammy Osmeña ug mga opisyalis sa Dakbayan. Pinagis pagila samahan sa pagkasyudad sa Sugbo nga si Don Vicente Rama. Gani sa mensahe ni Mayor Archibal, iyang giila ang nahimo ni Don Vicente Rama sa syudad ug nang hinaot kini nga unta ang iyang kinabuhi makahatag og pagdasig sa pikas bahin. Sa ulog usab ni kanhi Mayor Michael Rama uban sa anak niini nga si Konsyal Mikel Rama. Gani nitambong sila og misa sa Basilica Minore del Santo Niño ug pagkahuman mihalad usab sila og buwag sa monumento sa apuhan niini nga si Don Vicente Rama. Ang Charter Day giobserbar matag Pebrero 24 naghandom sa political autonomy sa Cebu City ubos sa Commonwealth Act No. 58 nga naghatag sa syudad sa charter niini niadtong 1937. Ang maong okasyon gideklarar nga special non-working holiday sa Dakbayan sa Sugbo. In the heart of changing lives, kini si Brigada Joel Gonzalez Asido sa 90.7 Brigada News FM Cebu, the Music and News Authority.